So, inside nga ka na, mag-Agent Orange na lang ha. Agent Orange nga, Cocomelon style. Agent Orange, ano? Get up na. Agent Orange, come up. Karoon mo, gibawa na na. Nakabugat tayo mong gitara, di nakabayar pa band dito karay. Mga karaan mo sa Kiro, di ba mo appreciate man. Katong mga sa Kiro nga. Ano, mga bagko, may dagang kay storya man. Gusto kayo mong ngitag sayop. Para maginagit, labi na may banda na. Paminahan na kita, sayop ra gyud. You've been working hard from day one. Gitunan mo on your own. Right now, you've grown to a bigger channel. So I'm actually very proud of you. Thank you, brother. So, this is episode 23. Yan, natay mga special kay nga bisita diri no. Si Boss Node, si Boss Roland, di ba? So, Ronald. Sorry, Boss Ronald. Ronald. Bawal ka spelling nga. Inyong banda karon is Silent Mute, di ba? Silent Mute. Sige. Ganang ko ma-introduce ni mong kaugalingon sa ako rin si Juan Nodi, vocalist ko nuhay sa Silent Mute. Ano ko nuhay man, narilain. Wala. Namamuse sa vocalist babae sa do. Ya kami magutanan manganta. Fights. Ikaw boss? Ronald, drummer. Silent Mute. Fights. Imong drum nga gamit is kuan kanang drumpad. Handy ra day no? Oo, may nakalindol drumpad. Fights. Dadara ba? Tong drum set bugat kayo. Mao gid. Pero mas nindot to drum set kay feel king. Oh, murag classic gid og dating mo. Ya. Ikaw Choy, introduce balik Choy. Balik usad ko. Ay mga fans. Ito, once again, ako day si Kuan day. Daghan mo pangalan oy. RJ, Aki, Jericho. Daghan gyud. Pero membro sa Plug-in Band. Yeah, it's nice to see you again. Daghang salamat Choy Alot sa pag-imbitar usab. Hopefully inta malingaw ta aning ato ang topic karon. Or exciting gid ko nga maminaw gid labi na sa akong idol nga Silent Mute. Lagi no? Ang mga idol gini na sila no. Idol na akong Silent Mute. Bisag unsa i-request mo to puho man nila. Oo, tanan sir ayo lang. Ayo ang idol. Humble kay sinudi gito. Wa mo taw-taw ko sa Silent Mute. Mga pag-iitan ni Hadi ni basta-basta tong bisita karon ngayon na. Sa tukar sila binagda igor biya. Di kay awa og kibaw ang bokalista mo kanta, dapat kibaw gid baya dapat ang mga drummer ang kuan gitarista kay di man mo katukar as a whole kung wala gid mo kibaw tanan, di ba? Noon sad pero pan good sir. Uban nya wa kay ila sa namo. Lahi mi kung private gig or pwesto lang. Kung pwesto lang, di mi mag-line up, di mi mag-set list. Kami ni mo kanang paginabuhi gid ba, di gid patisoy ba. So kung sa lay ipangayo sa kung sa ikaw mas hatag man jud og kwarta. So ara kung ari sa mga private gig, mga function, burak mo meditso na mo na matalingaw gid mayo kay kana kuyawa din ang bandahay. Ingon Silent Mute di mo lagi. Mo na kasigaran na lilitok nya. Kung manok karbe pwesto. Kung manok karbe pwesto ingna ba mi nga anang i-introduce sa kato mga tagyas bar nga kaning bandaha lingaw gini. Magkatawa mo ano ko ba nga magkatawa na di sila mo. Di sila kuan nato di. Di sila maayuhan ano ba no. Kuan lahi man na kay inig tukar ninyo kay di pa sila mabilib pero human ba makanaram na sila nga lingawa na mo mabilib gyapon sila at the end, di ba? Sa ako ansat pero para namo wa man di mi kama wa ra good mi kon. Wa jud sir. Nagkuwang mo self confidence boost kami kay confident kami sa bala mi karon. Nanubra sa madara sa mo agad pero kung mo request ka ning di kang iso juga. Sumagod pag suod niya namo. Murag ikakuan ni siya ko na drummer. Kaya ako dyan nagbuhat sa Silent Mute. Kami ni Pretz. Original gina ko grupo. Wala naman. Pretz, si Roland, o si Jipoy. Nakuha na namo si Harold as a bahista. Kana si Jipoy, bahista na naman sa una. Si Pretz mo yung lead guitar. Si Roland mo yung drums. Si ako, may vocals. So, kami ato. Nakita ra sa may functions ko ba balahi pang banda. Tukar sila. So, moto ano ko nindot lang matukar kay ganahan ko kanang mga pang kana nya amuan tukar sa diri sa pikas ako banda pag 2019. Arigi mami. Lagi jolly kay pag nabuhi sa lagi ko no. Ganahan ko pang kana lingaw-lingaw lang ba. So nag-abot mi adto ng Pretz. Puro bla engineer ako ra may construction worker. Wow, humble po. Nanabot ni siya. Tinod na. Construction worker. Humble gini si Boss Node. Pero grabe no kay trabaho niya.
Gabi tukar. Ang pag-balance ba? Mm. Grabe kaya ang Dagham pag-balance. daw kuan sir, utang. Wala man tani bangon para mas pamilya para mas utang. Pero kuan boss, explain ni dami ana boss Nodi kanang imong yun sa imong pag-balance kay murag busy kay kada nya. Katong kuan. una ta nagkaila kay pirmi ka surtruton ba to nga sige lang kag kasakit kay busy kay tanan. Di ko ano to, kato time nakaila ta ninyo. Ako may bukal sa to. Actually, ang among plano ra, mga production ra. Mo yung mga tukaran na ba? Nya, may booming, tukar mo production, mo naman ning mga kata, idan na ko. Mo ba apil na day nga, di ba? Per seat ra line up ra man 5 kantar yung kataw na. Naman yung mga kata, nano ko mo tuging niya na ako kung group ko. Mas bunta ni kay ang mga tao mo request ba niya? Taga-request na mo si Jipoy. Taas po kay hearing pura ko lang sa makuha mo sa niya. Wow, kanina na, mga inani lang daw, kay murag arim kita ka kwarta. So before may nagsugod na to, iditso rin may Battle of the Band sa Lac, sa Ristobar. Dito may nagsugod yun niya. Friday to ang among schedule. Nagkaila mi Wednesday pag Thursday. Wala, Rosar, kapraktisan mo to. Isura niya. Among tukar, pang tanan. Nakauyon unta sila to. Ang problema kay wala na kwan sa criteria ba. Reggae, love song or rock, amo na, puro man punk. So wala namin expect ato nga daog mi, wala. Ang amo, tilaw na lang. Sumoto gayon na, suway mig mga pisto-pisto. Moto DYG unsa to uban, kalimot ako sa mga pagtukaran mo. Wa damha, napila mo kuha kay tungod sa mga tira na ba ni. So dam na mo si Step Prod. Bunay pinakabata na mo to time Unsa man to siya kanang 19 ba edad. gitarista? Kuan siya, bass yan mo. Bass. Oh, nya si Jipoy man na mo lead na balhin na nya si Freds na himo na rhythm. Mo to mga tukar mo karaan man, mga Beatles, Eagles mo gid ay. Ako mo gid plano sa dato nya, na timingan sa ang gikuha ni Freds si Step Prod. Hilig po siya karaan, mabata pa siya, 19 pa siya pagsuod siguro na mo. Booming nga. Yawan ba to oy? Beatles, mga Eagles, Cascades, mas ubos mga 1950s ba. Wa pa siya natawo Oh, niya. yan magitar. Kibaw na siya. Oh, Influence sa Inigbaho niya. Siya pag mo kanta, siya pag mo baho. Wagi na sa ginikanan yun na sila Mo makatwa. to daan ako. Ako niya ani mo na gid to. Mo to time na nami mga pwesto marag Martes laywa mi schedule. Si Tabio kanang sa kwan. Brad Vibes karon. Oh, na drummer ko na siya. Nakuha pa siya sa lain sa ni Tip Aire. Nakita ko si Carlo kanang may ko motokar na karon. Drummer Carlo Logo. Shout out ko na ni Carlo Logo. Dam sigud kaila dia sa Brad Vibes duha si Rimar. Rimar na masigawas. Ano na gawas og ilang Nagapusok, di ba? dili silingan Si na mo. Jomar. Jomar po do ilang bokalista. Nga abot tabi sa una. Kada sila mga sikat man sila gud nya kami wala ra kami ba. Wa may anang mga banda-banda kon. Tan-aw mi nila maghuwat-huwat lang kay. Pero mo ra gundugan na siguro sa banda bro. Kami wala mo kay di mo kami kay mga kauban. Kuno lagi mo tuyo kanang every Saturday lang ba kanang mga production lang. Weekend musician. Wa man mi nagdahom nga makapwisto rin mi. Atomic Ears. Atomic Pili kanang mga nanas manggo ba. Di time mo to kay layuan mi. Saon mi niya, wa mi babay. Moto ako, makakaingon ka, siyo kapagaw. Trabaho ko, ako itog, kay kabuntag, trabaho ko, ikabi, mga alas 7, alas 10. Tukar, yung alas 10, after napa ko overtime, ano ko Starbucks. Kaya sa mua, sige pong kumpanya ba, project, na mo, mga project. So, ano ko, kapuya mo to, wala ko tingog, wala ka panghambog silingan ba. So, fast forward, Busnod ikapila man siya ninyong drummer. Nani siya sa mga, I think mga 12 na siguro. Biyod. Nagana na yung drummer na agin, no? Oh, sila Regan. Di na ako ma-mention siguro tayo. Regan, si Carlo, si Pwede Miko. man mag-control mo bro, mag-reunion may ba, mag-drum corps may. Drum corps na. Isura. Busy ba. Pasabay mo ba? Ang uban mo god ka ng uban kay atras sa mong Jindra ba. Karaan mo gud among gikuan, focus kay sako lang kay sa pag-eskwela na ko college. Dito mo ko syudad. Siyo pagitag banda asa ka kita ka naman nukar ka ng mga The Platters na ba? Mga Beatles, sige ko suri-suri, banggo na hurot na ko diyan. Ano, Juliana, Mr. G, Limbaga, sabi na Dark Planet. Wa man jud ko awal lang kung tagawi gayon Ginoo makabanda ko. Mo ginang tirahon. Mo to na tuman man gyud. Pero ang problema na mo di mi ka practice. Busy? Di mi mag-abot kay trabaho mi. Ang usap ang gabi Pero minsan pang gabi ba niya. Kung namin matukar, natay, di mi magkanya. Mo natug pa na. Layo na.
pait gigay mo kahimtang ko. Wala, ditso na mi tukar tanan mo nang. Dili na mi na line up sitlis kay sayang raman gyapon nya. Muna itong porma ni abot ito. Nakasuway mi. Nindot kaya mo sitlis pangbatanon. Puro bitaw tiguang ang customer. Mao sa na Yeah. disadvantage sa Muna wala jud mi ana kanang Practice ra gyud. bro paminawa lang ni paminawa na nana lang among Kana igpadung na manukar Oo. ba paminawa sa kanang among ang among practice kana na actual. Kung nanay mo request ba? Oo na ba kani? Impronto. Oo. Oo na Pero wala. dili man mahalata kay mura man pud og praktisan gid pud og sa kasimana. Kay kung di gina mo makaya, example, wa jud ko kadungog kay ako masay ako mamukanta ko. Zero kani. Pasar ko niya. Asi Matok- makanta. Matokar gyapon. Sa dyan, no? Kuha si Jam, matokar man si Tipper, kuha si Jipoy. Ya kung tag-asa kayo sa katong babae si Jenny. Mo na nga wala among tukar di gid ma skapo ang kuan mga request. Kung kinsay mo kabaw, Oo. mo kanta. Mo na nakanindot kung kamong tanan ba naagid mo ana tanang mga klase sa nakiba mo ana mga kantaha kay makuan gid niyo ba kung nay mga request nya og di makaya sa bokalista ato sa gitarista di ba? Kung dili ato sa drummer, baista na ba? So Ya, kwantam sila nya. Mag-abot ya. Kasagaran mo request na mo. Labi na dia sa pitlin kana mga tiguang nya sig hatag hando sa kwarta ba. Sabi ganahan mo beliba na nga kita uy 300. Pero boss, sa tanan ba, di ba ikaw, focus magid ka sa pagkanta, wa ka nagkupot og gitar, di ba? Mo gitar ko boss kung magkumpos kog kanta. Ako agit okay ako may sa kumakanta ako may makumpos ko ako ay magwag. Pero sa tanan akong nakuptan nga instrument, while magkanta, pinakalisod gid kaya mag-drum. Mo sa mga kuan. Kabantay ka naman no nga, ang mag-drum lisod niya, ug mag-gitar kaya ra. Oh. Pero mag-drum, lisod ra eh. Mag-drum ko niya, magkanta ka. Nakikikuan nga tempo. Oo. Kailan di ka mo kusog niya, di ka mo hinay. Tinod. Unya, samot ang tempo kay kanang kawat-kawat, kanang di masabtan mo niya. Magkanta pa ka. Kadungog naman siguro kay mga kanta ni Bambo, di ba? Oh, Nga lisod kay drum. Big Mercado. Idol kay na. Pero kanang kanta nga pa mo drums, di na makaya mag-drums magkanta eh. Oo, mo lagi. Kanarang kasagaran makanta ra gyud ako nga mag-drums ko kay kanang bye-bye nga kanta ra. Kanang dayon gud. Dayon ra nga kanta. Pero na may buak-buak pero bye-bye ra jud siya. Dili ka na complicated nga. Lisod big na eh. Lisod yun. Kaya di ba ikaw, Choy, mo gitar magkanya mo kanta pod. Lisod jud no. lisod pod depende sa kanta. Pinis kanta. Depende pod sa karga. Kung sakto na sa karga, away imposible. Kuha Pwede pa kayo, na di ba? kayo. Kuha tanan. Di kaya ang imong paminaw na kay kuha gid tanan. Kuha Pero tanan. naminaw nimo. Ambot lang. So, Yun, Boss Ronald, kanang katong wala pa ka sa silent youth nga, unsa may kanang different asa man na kailang banda or unsa may kalingawan sa una. Kuan. Before may kunis sa Saint Mute kay kuan ko ato na kay banda. Sa Talisay sa kuan Inner Beach. Shout out din nila. Taga Talisay ka, boss? Taga Talisay ko, taga Bulacau ko. Liyuan ni Ako bulian yung ko. ginalayan nila. Kuan, Siya may pinakagwapo na mo. Ano man na. Di kayo. naon siya. Before yung nagakuan kay kailan may daan sa trabaho. Accounting ko sa trabaho. Ay, usak. Wala. Ay nga siya ganyan, construction, di ba? Dagan gini siya trabaho ko. Wala. Nag-abot mi salesman siya ato ako nang distributor sila ba. Nya ako na ko sa accounting ko to. Nya mo to nag-abot bisa kuan sa trabahoan niya magstorya magbanda. Mo to niya. Pag pila ka tuig mo nag friends pa to sa Facebook, nya magpuspos mo. May kuan si Nudi, sige mo tukar kadira. Mo to sige ko like ka silang kuan. Pero kami makatukar. Sige magtukar pero kaning puro sad mi trabahante ato sa among pamabanda. Weekender sa sad mi. Tukar sad mi kanang kuan gyud kanang bakante nya na function ginagmay pero di permanente gid. Ipadol palog busa ang mic. Ibiraha lang. Oo. Siya, padunim. Kana goods. So kanang katong nagsugod-sugod pa ka og drums kanang unsa may kanang drums gud ang imong choice nga instrument or basig katong una na gitarista pa ka. Para nako drums akong ganahan pero wala ko click sa drums, balinta diri og bass. Di mo click sa bass, ara ta gitara. Ani click sa gitara dito ga practice og maayo. Tara busaon na kaysa sa mo magtambay-tambay may inom-inom gitara acoustic ra gud. Nya nakakuan pag suda ko high school yun na may drum corps ato katunog kuan kanang mga tempo nya counting mo to nag-drops na sigo. Diri sa Pilipinas kay murag ang gitar giuna na to makuptan nga instrument no. Nya mo branch out na lang taglain. Diri sa atong country ba kay gitar ang kusog ikaduha na lang ang piano sa kana mga dato-datoon gid kay nga mga tawo kay piano pud gi ilaha. Kay
para nako manggod pod, ikumpara ang gitar ug ang piano. Daghan gyud kag ma-play sa piano, napuo gud na ka fingers. Kunya ang gitar kay unom ra gud na ka string. Ya di man na pwede nga sa usa ka string duha ka note imo balit pisliton di man usa ra man. So mao nang unom ra imo ma-play ang keyboard is napo. Oh. So ako pa na ron nganong wala gyud mo nagkuha keyboardista. Basta di. Oh. Wala agid mo sa una. Wa jud sukad-sukad kay mangita ako nya matras lagi kay sa inyong music na ganahan. Sura niya mo na ba? Sige, ani na lang wala man tay mahimo nya. Ug mangita sa tagkuan. Wa sa nya mo to time wa mo keyboard. Babae mong gikuha kay medyo kapoy na ba kay usay kay pinakakapoy na ko na experience tukar katong kasal alas 8 sa gabian to alas 12 wa may ka break sige sayaw. Lucky gyud may puros. So, ang inyong banda busno di Silent Mute, pila na magid katuig kung imong ipon? Ano siya? Bulima na kay gitawag ba ng Silent Mute kay pandemic. Pandemic to yan kalit og audit ba. Mo to silent kanang nimingaw ang banda. Kay pandemic man. Nimingaw ang banda wala pa kinabuyan. Sus pag yung audit burnout ba nihilom. So mo to ato Silent Mute mo ni nga sa banda na Silent Mute. Sa produkto din as pandemic ug audit. Nag-abot sila ba? Nag-abot. Nya tukar ug tabi atos lax kanang battle daban. Wa matiwas kay ni kalit mag audit. Agay ka mo. Pero mo ra gito daan pagkuan. Taon na sad 5 years. Mo 5 years na gid siguro mga kami mga 2019 man to end sa padung 2020 man to audit di ba? December sa 2019. Kalimot ko basta mo na siya. 5 years. So 5 years na ang Silent Mute. Congratulations. Congrats. So sa kani po atong gisgutan nga banda ang music scene diri sa kuan kanang mga manukaray ba kay mao gyud nay duha ka weakness katong niagi ang pandemic kay wa man di man kakatukar des gawas wa may open nga bar or tukaranan kung nay pandemic. Ikaduha is kanang bagyo. Wala may maglingaw-lingaw kay guba mga tanan. Kato bitong pareha tong fish bar sa una unsa ganito TikTok bar. Hinihimong kusina sentro. Kanang kusina sentro. Pag kaila man ako ang tag-iya atong TikTok bar. Sus pagka human og bagyo kay ang mga TV nang mga guba na ukal gid ang kuan ba ilang atop ba. Sumuton murag nahuno mga 6 months man siguro to kanang wagi galaw ba kay magkuan lagi maningkamot pa sila sa ilang mga balay ana. Mo to si kusog ang mga TikTok pag pandemic di ba? Hindi makagawas. TikTok. Dito sa to nagsugod ako mga compose og mga kanta nga inamaw nga parody. Sayaw. To kang Mayor Ahaw. Mo to dito to nagsugod. Okay, murag nakahimo makag ako may buhat kanta niya sa una. Unsa man nga kanta? Katungan COVID-19. Mo sa tinungdan na interview ko bitang bistak kay pauwaw na minunta. Wow. Okay kayo. Unsa may interview to sa balitang bisdak? Kuan? Wala kuan ra gud. Yan na siya nga. Nabuhat ani mo na. Sir Garden ba? Biyahe ba? Di ko alam na hanggang ang tono. mo to gibuhatan ako daran sa iyo na kani. I think mga 4 minutes na humanan ako. Basta parody lang maka-on-the spot mo kog buhat og kanta. Muna ako makanta karon sa mo ang grupo. O sample sa mo nalingaw na. Kusbon ako lyrics. On the spot mo na mataw baka kuha na ba. Mura ginako mga jolly lang nga kanta mo na kung trip mo nang ganahan kog karaan kay catchy sa paminaw niya. Wa kay ko ni focus og mga bag-o. Kanta kay palagi unsa na mga airy. Dami kay sigit-sagit sa mga batanon. Hindi mo na matag og kuan. Namang kwarta sa mga di ba? Mga nakatrabaho na dugay. Takbok sagit mo da. Di mo ko ma-excite ana kanang sila na yung daghan og kuan. Kana ta ba kwarta nakatigol. Mo na duto sa Silent Mute kay gisagitan og mayo. Wa mo kita ka kwarta na, useless ana. Ari ka sa mga tiguang kay ana. To kuyawag to karo beautiful Sunday. Mo na kung nay mga batanon among kanta. Bati ako ikanta kay para makana na batanon batian ang bandaha makana ba. Wa ni kapuslanan lang ko banda. Request tabi hatag di kwarta. Kunya kana katukar isa. Sige lang request sige hatag ara ta mo gawas. Mao din technique. Ay saba bosa Mao din technique. Nakakuha da. Basig niya masuon na niya. Di kay yung inyong purpose sa nagbanda mo is inyong gipanginabuhi
Oh, Inyo ginang Oh. inyo ginapaningmutan nga makapanginabuhi gid mo. Mo nang Agid. abot dugay nam ta kaila wagi mo kadungog na mo nga magapilapil mi nga mga Mm. kausar gyud mi kapil na batulog daban mapata na kaila to. Wala gyud mi na mga batulog daban kana mga production, mga event. Kuan mo gyud mi mo focus So, yun- asa gyud mi ka kwarta. Pure Mm. business Yun ka na, ninyo ah. Kung naman na nga pwede mo kuan apil na mo nya. Kami pa mo gasto studio, practice mi, Mm. di ba? Nya maamo mga oras sa trabaho makuhaan mo. Practice ta kay narbit ukar ka sa bado sa kuan nya nana mo na nga bar. So kagaston mi kabuto wala mi ay sa uban ha passion man ni Mm. sa mo kay kuan naman jud mo kanang pinabuhi balag mi may lado Mm. balag way no uy bati ka bda kami okay ra mas ganahan gimi inyo na wa mi kapuslanan nga banda na wa okay ra kay mi ana Mm. at least wa mi nga pasmo ba Dino jud. mo ra ginamo diha nga makaana nga bati ra banda bati ka tirada bati ka tukar o sa mo sa mga nakailan na lang pud Mura pud lang magpili pud na gud unsa man kaganahan mo musikat-sikat pero way kwarta. oh, Or ari kas naay kwarta pero dili kay mo kanang abibahan sa mga batanon kaya mga batanon man gud daghan gig request. Hindi man mo atong kwarta. so mo na di ba Dayo. Oh. Kasuway sa gid ko nga ako ang guest nga magsiig og request niya wag gid ko ihatag mo ko kwarta. oh Ano ba? Tinuod man na kay ako Wala. ang call pod bata pa mi sige siya kana kaning mga karaan ng kuan na kay naa diri ang mga kwarta bata pud ko. So di pa na ako magets nganong kwarta ang apson. Kay baka na bi ako nga ganahan ko mutukar kay para lang malipay ko murag ana akong kuan ba. Kunya og but unaw-unaw nimo ikaw na nakay pamilya na nakay manang anak. Manika mo giga makakwarta ka ano kung maglingaw-lingaw ra ka, di ba? So pila naman imong anak usnod eh. Ako duha na ko'y gamay na ko'y 1 year old mo nang Grabe manika mo. need gigay ko. Mm. Di mo siya ingon niya kuan. Na pero importante yung jud kwarta. Oh, dili man na dapat ikaw wow kay para guna sa imong pamilya. Unsa may purpose mo gani? sa imong talent. Sa nindot na makakwarta kasi mong talent. Mo na giga. Wabi ni ari dire nga para inyo niya may lado mi na. Mo gani mo. Mo na mo gito basta inyo ha dong kuan na mo to. Mm. Kung nay mga kada mga tao katan-on mo mapatan-on. Uy kay patay ani por ni bata da. Mm. Mo na mo mga tirada mo na iko. Kana ra mga bati. Hmm. Kaya Para ang request yun. mabati kay wanam na bati bandaha uy wa ni ano kanya magikuwas bar eh. Nag-request. Mm. Nagdaan na yung sa limpit ito. Kapag bandid po. Sabi ko to, karaan mo ganyan. Nya matukar mo, kung matukar rin na mo, di may buong tulak. Yawa, bandahay na, masla na. Kanyi ko na ba, na po na 500 mo na, magsagunso ni mong kwarta ba, kay kung tukaran na mo gano'n, nindot yun. Nindot kayo na, tanawan ninyong grupo, hype ka na, lo, paitira, nga banday, ang mga tao, kuha ginilang crowd ba. Mm. Pero wala, kahit uli mo, kung sa TF niyo mo, or Mara gid. oh, ya kami, di kami komportable na, gas landaan. Mm. Ilayo pa kay talisay. Mao. So, kuan boss, pirmi man mo magtukaran og manggo, unsa may masulti ninyo sa mga crowd dito sa mga mananaw or mga guest ninyo, mga batanon or mga idaran, Di pariha mas ganahan mi kung ang customer mo pariner na ba. foreigner. Oo, kay Ito. dili arte. Nya di mo hinaway. Mm. Ambot ka makabantay game mana. din sila. Mana kay sa unsa ako yabag mo kog tingog. Mo na di gi ko posisyon kay naman ay uban mangita bokalista ba. Hmm. Di ko mana ko nga nay mana oy pwede ka bakante ka mana ko la. No. Bati ra ba kog tingog nya bati sige kog naong. Ako gila prangkahan ditso. Ang ako lang kung sa makaila na lang ba kung makuha niya makauyon atol ta daugon ni atol as actual kay Mm. ang paglingaw naman na Lingaw nato man na gid. ko makapasalig man jud ko nga makapalingaw Mm. tagtawa na pero kung tingog gay lang wa pa na zero ko mata na tingog di mo kumay tiyo bati mo kog tingog ya bati pa sa kog naong Humble gid yan. wa di tingog makita Humble yan. makita man gud mo nang ang asto lang diya makakaon lang ta ba asa Kana ta man kita. pinaka-brante gid. Yeah, last time bagay sigud man ta di ba katong pinakakaraan na gid na nga 20 years ago mao na gid na Oh, nga TF. Oh. Itong sa to 500. 500. Oh. Nag-iscut mi last time ba 500 nga tip. Karaan pa ko na sa time Oo. na sa iyang kaila Lagi. no. So unsa may masulti nimo ana boss nga mga ana nga mga tip. Di kuan boss sa bahin sa TF may uban bar gid niya 500 jud na uban niya mas dagko nya ang uban man na uy kamay manukar na nila mo rin hatag 500 ra kato ng mga kuan ana di man ta ka blame siya na di man siya naingon na ni dive ikaw nga example kamo log in buta na ko di mo daw tag 500 inyo naman na desisyon titaan na kay 500 ra so kato na banda nga na wa tay lingaw taon or mo gito lang panginabuhi
Sugot ato sila 500. Di ba? Di man ta ka blame sa uban yun nga. Oy, sam na ninyo kay mo mabarat tag mayo kay modawat mo ng 500. May na lang kaysa wala. Di ato ko ng balihon. Kamoy magbar, pangayuan mo na mo 800 and 100 kung makahatag ba mo. Mao lagi. Kami sad boss sa among side super karon. Naam gina 500 kay daghan mami. Di sad mi mo yamar o kuan. Uy dapat tagkuan da tag 800 da. Ang amo mo gud kay si Makko, di ka uyon ang bar na mo ba? Uy mo na mga tag 1,000. Sa man to kara eh. Ni ari ra mo mong practice. Mura sa mo mindset ha. Pero super sa mong taga Sabado na mga tukar kay Sabado naman namin na pwesto kay kaniliging trabaho mi puro mi kami na trabaho. Wa man sa ni ubos just mga 500 almost malipay kasi kay mura kami nag-function. Mulibo sa kapit. Mulibo sa gabi. Paits kayo. Una may gabo ka. Depende ra sa pag entertain sa. Tip. Tip. Ari daw mo. Mana sa depende na sa tao nya. Sa among kuan na mo chat na may uban nya function nga. Uy, baratuhag pinangain ninyo eh. Kami, mo sulti mi mo atras gi uban. Di mo jud mo pangayo ka nang medyo barato ba. Ang ako nagkwitahon daan ba? Example, pila mig adlaw nga wa mi gig. Dapat mabawi na nato minana. Muna gina akong TF sa pangayo sa kanang samong kuan niya. Siguro mga 5 adlaw wa tay tukar. So dapat makuha na nato nga mabawi ba. Makuha na to sa function. Muna inana sa mo mindset sa nako sa kuha mo nang pindi ram ginaon sa nimo. Muna na mo chat sa page mo. Di ta kahangyo sa yung rate ko. Mo lagi siya ma'am kung mahangyo ta dipindi lang pud. Kay kanin sila kung example maubos-ubos may gamay di kay ubos good. Daogom sa nako sa oras kay sigara na mo kung mag-function mi extend man jud. Ma-extend gid mi ba nya usay matipan. Muna naiuban ganahan sad mo kuyog na mo kay iba pila ta na bi. Para na uban drummer. Okay. Daogom jud ako lingawon, malingaw jud ba. Ambot lang sa uban ha di man singa panghambog. Sa mga nakailan na namo nikuha na namo. Ana nam jud na. Di man kami ingon mag-post sa among page nga, oy kadtong tukara amo tuwan. Sigara na mo ibutan na mga bati man jud na wa man minindo tukar. Mo na ginaon say nakita ninyo, mo na ginaon tukaran. Bati gid. Ako ra siya nagdagbati diha kay. Ako may makanta. Di ba? Nindot ang ilang rhythm nyo. Lagi? Grabe na gid kay humble gid. Ato ni pasampulon ron. Wala. Ato ikay guitar choy. Pero ang crowd lingaw kayo. Lingaw kayo. Bitaw. Mao mo ginaging importante gid nga malingaw gid ang crowd gid kay. Bitaw diha para dili lang pud kuan ba kanang una manginabuhi. Ako si kuno di pa bati bro. Nindot nga nalingaw man ang tao bati. Di basta nagi mo ginaon na kay pang The Voice. Dili pang The Voice, pang performance sa. Di na may uban gud nya. Ang crowd ang importante. Di ba na may daghan banda nga tan-aw maayo gid ba? May magid sila, di ba? Pero di kay ba mo dag crowd? Na sina na pero uban maayo jud, makaana ta nga maayo. Ang ako lang gid masulti sa amoa lang grupo. Di jud may kamao. Ang amo ang actual na lang ba? Unsaon mo na magi sigaran diha. Pero ato ka sa to ka to bro. Barili ba to? Oo. Na ang request tanan pambata kanon natukar di ba? Moto gipa-extend mig bar katulo ba to? Nya katulo. Nya pabalik ko na sa economy kar mga uban pa kar mga maabot mga buwan ana ba? Ang amo ari gibawa ra na kuan. Pa-timingan lang po niya ma-weekday sa mga okasyon, mga function na mo. Diya, yabo gimi diha kay ang pag-uli pabiyan na mo. Kung mauwi. Duty pa. Kuan labi na mga weekdays. Puros minute trabaho, patay gid mo nang cancel. Wa. So sa kadugay na ninyong banda boss, mga sa limit nyo 5 years or bisan sigara before pa na nga 5 years, tanan jud kay mga experience sa banda kamo. So unsa may mga pinaka kuan gid ni mga memories gid ba nga di makalimtan? Ang tapok ram namo. Tapok nga kanang daghan kami nabuhat kanta, ruway na record. Kanang gusto mo composition? Daghan as in daghan gid niya. Pero ikaw naghimo pagkakanta boss? Wala sad. Likog music pero paminaw na ko kabaw maka-compose mo jud pero wa mo jud nahimo. Wala sa ganito. Si Choy rin nakahimo ng kanta. Kay mas dali ko sa kuan boss parody. Parody. Kanang example. Pabaton mo rin in Manila ang kanta. Ako ang lyrics. Makuha ko na wapay adlaw siguro.
uyon ko ano bro, kanang mukuan ka, impromptu, makabuhat sa mga lyrics din. Pratong kuan. Mm. Do kang mayor ahong para isgot lang at nga kanta dong. Tahong ni Carla to parang COVID. Oy, pagtarong, pagtarong. Kuan ra to mga wakabot 1 minute ano man si mayor. Buhati og kanta nga jolly ka nang catchy sa tao. Ya na just tubangan ako nya. No kus kami sure na mayor oh. Gigaan ti ka. Wapay 1 minute hatag na ako nya mo na mayor. Moto. Sa TikTok na yun, na viral ka dito. So ko nagdahom mga kanta. Ako mga kanta na nabuhat, na viral ba? Mao na to imong recording. Wala, at least, Episode mo mayor eh. Oh, Termi man sa mo una magkakuan. mga, basta pag pandemic to niya, nilikay na ko sa kuhan kay. Hindi ko gagawin politiko. Politiko. Oh, ako, kuhan na, kuhan kay boy. Ako rin maghago sa po. Asa may kaon na ba? Oh. Ang inyong grupo karon, pila man gid mo kabuk sa inyong lineup karon? Unom eh, unom. Ano mo kabuk? Wala may keyboard. Ana mo, rhythm, bass, lead, drums, ug duha ka vocals. Babay ako. Fights kay. Kay dili kay ka malata sa tibok set ba nga ikaw pirmi. Ay mo Oh. kapuli-puli ba. Depende sa lagi sa crowd kung tan-an mo. No, angay na gid mo lingaw-lingaw. Burak pero kanang tan-an no kanang pang TF lang. Chill lang. Oh, sila ni bahala na. Magbarog ra ko mo. Usually first set na mo. Magbarog ra mo ko, igor ko storya. Ako rin istoryahan na yun. Hawro ko kanang si Buya Bunda dito na. Sila rin mga tatanan. Bisag storya, bisag vokalista ka niya, nailaing ni kanta niya, magstorya ka sa mga guest, malipay mga kay mga guest, ana nga, lang, ang milang vokalista kini tagad nako, ni storya pud nako, ano ba? O ba no? Kuan na appeal na sa ilang guest experience. So points na, pindot na. So kumingon ka sa inyong banda og ning kag kanang silent mute, ma-consider ba nga variety band siya? Variety band siya. Variety, Jimmy Sir, kay Variety. kanang ubang request para na. May request yung mga metal. Mm. Wala mas scream mo. Kana Kung na-practicean ba na mo, makatahon, may gid punta na mo, good, pero ang problema, pati na ba kayo, na may minaw, mga metal. Oo. Yabaga to nila eh. Request me slap shot. Slap shock. Yabag ba to ilang karinyo brutal eh. Wala eh, bagay, di ba? Di na naman pugos. Wait. Pero kumana la, Sa sunod. mataya lang. Palikan na naman sunod. Ano, pwede. Kami wa may problema na kay si mo scream na ang amo lang kakuyawan ug nay mo request og K-pop. Wadya patay na tala. Zero, tas umata Sino na. to skip up na? Agwanta na kitas bini. Ari na pag kitas keep up. Dali mo request og bini niya, mas No, ay, pero may na. biya Bini. good. Salamin o kuan, gatong pantropiko. Tropicana. May mata kabutan na chino nga. Na- Nasikat ng bini no. Mao gid. Di mo kita may, buto na nun, di kita may kanang mo balibad o request ba? Naalag yung time nga, tanaw na mo. Mana mo gitarista. Wataan na. Gamit bigay sa biya, ang mga bini bro. Mana ang gitarista, wataan na. Wala batanon ba? Yung mana mo rhythm. Mura man ni chords, ano ba? Ambis. Yan lang pugsa. Mana ba siya? Di kaya na to, ano ba? Sa mo, tayo nihatag og tip. Ang amo, anugan mi ba kay? Uy, sabi ba dagi, tipan ba na to, ya di makuha. Siya ngay. Ma-challenge. Oo, nihatag naman. Amo, ino niya, pwede lang lain, sir. Or, sige, anak, kani. Sige, anak. Muna, amo di, tukar. Wala na, amo, na lang kung say madunggan mo, prana, iri, makaya ra. So ako, di mo kumaganta na, mga uhaw, di mo kumaganta. Kantam siya, nana, uhaw. Okay, mo inom niya siya Red Horse, good. Iya, ginahato, kanta. Ang style po na nabos no kay panglitan na yung request og kanang ingani nga banda slap shock. At least nalay kay bawo ninyo usa sa bisag usa lang ka kanta so mo na sila panglitan mo na sila nga. Request mi karon brutal nya mo na ka nga. Ayo lang kanilang kantahan mao na imong nibawaan ringa na ba. Kanilang among kantahon. So mura po. Pwede. Nasa minan na, pero Segue lang ninyo no. pero tan-an mo, ang dagan mo sa cycle mo sa kuha na ang tukar ba? Ay ang murag inyong gitukar last. Una na, may una na, unya. Mm. Pati tado. Example, di makuha sa rhythm, di makuha sa Karaya gitara. video na madag impromptu gitu. Oh, yeah. Ang drum palandan, mana drum patay ko na, di ba? Scream mo gitu. So instead nga kana mag-agent orange na lang ana or Oh, paano? mana Jeans orange nga Cocomelon style. Kanang hinay kayo. Unsa wala pa sa mga nakukumilan style. Naman. Jeans orange ano. Get up na. Jeans orange come up. Karon mo kay bawa na. Di mo na ang ginakuha nga. Tan-aw na ko. Comedy. Basta hilig ko kanang mga mash up good nga kan tukar mo nang mausab na ko, usbo na ko lyrics ya, usbo na ko nana. Mo na mga idol ako lang, may kilbi. Mo na mga atigay idol na ako sila. Namoy mga embarrassing moments nga na-experience during sa inyong gig. Mga embarrassing di ba mga nga di nyo makalimtan ba? Katong sa kuan, pili.
imbis na nukar rami. Sus pag-abot to, ang baho di mo andar. Pag-abot mas pili nag-ayo-ayo min human pa mi driver sa manager, human pa mi driver yabi. Usa to inong niya nahawa. Wala mabalik nito. Wala na nakatukar mi balik karon la siya pagkaba nga marga mo atungan. Wala na. Once makuan. Dito nag-ayo-ayo, ni mo rito gihimo mo nag-ayo na himo ng electrical shop ning kuan eh. Wa jud tingog, wa na himo. Stila na. Wala ma-check no. Usa sana sa kuan no? Nindot og kanang ingana ba? Nang namoy extra nga kahulman. Like nakay kaila nga bahis ug bahista ka nakay bahista nga kailalain. Laing banda ba? Kaya nga na igtukar ninyo dito uy di mo gana. After 5 minutes di maayo. Madali-dali kag panawag si amigo sa laing banda nga bahista man to siya pero duty siguro siya ron ya. Bay pili na ko anhaon sa inyong balay ang baho. So balik ka mga 30 minutes or 1 hour. So na kay mga kaila ba? Drummer ka. Yeah. Mamingo mga drummer. Mga drummer sad. Mana ko nga absent ko karon bro. Ano drummer ka baka parahig ko relibo. Murag advantage sa mga variety band kay makamit gid tag mga new friends ba, new group niya. Mahimo na nato sila nga networking. Ug natay mga panghinanglan, makuha natay mga kanang connection. So natin masampit. So mo na advantage po sa mga variety band. Mo pud na ingon ni Boss Nodi ganiya nga og di sila katukar iyon takon-takon si Simo. Pero may nakumutak Simo sa una niya. Wala Simo. Badir di may pwede badir ko. Patay ngita og lain. Kusog man ko sa una. Kusog ko kana mangita gig ba. Tan-aw ko palibok ta nami ana Merkulis tami hobis na. Ako ni tax uban. Mo na ko style daw na. Mo na daghan ko nakaila sad nga mga gitarista, bassista na sa music kay bay bakante mo kuan bay ako may mga hatag og gig kay sa mua sad di kay ko hilig musician kay di ko gusto ba ako rin ang kwarta ako makauban wa mo sad ako mindset gusto ko patas pero kung kauban manukar laglain wala ko problema tukar mo kay pag nabuhi mo nana asa mo malingaw at least kanindo na mo sige tukar di mo ako pugan kay mahangyo ni siya ako bro di ko tukar bro kay ato ko speakers o sige ako mangita og drummer nga uban na boy ganahan ko boss pa ko yugaw mo boy balik boss bi moingon ako sa naa kay maikog sila naam sa tay grupo ko nya kay kung pwede pa lang kada usa no pareha tip ngano gutaw dito hotdog ko ay sa viral na tanan dire di ba listen sa di man sad pwede uban ganahan mo kanang pajam mo na namo nya tan-aw mo baga-baga mig daghan mig na tip baron na daghan ni hatag tip mo na pag mo na pang maximum na mo dito amo na igor kay jam pilar kay jam good. Kalimot kung sa to bandaha check atong gi sundan sa arm fit ba nga una na kung sud sa arm fit nagtukar sila wala pa man nilang drummer so ni ni proxy lang nga drummer proxy ra pud ba so dili kay kakuha sa ilang mga tripping o sa ilang mga pundo nya ko kay kuha magana ko ba niya ako nga pwede mo jam og drum yan na bitaw nang sa ilang vokalista nga sige jam diri pag una na akong tukar sige sila ngisi-ngisi na ko ba kay ba ngano kuno kay bawo ko ang karaan nga mga tukar ba kunan ako nga mga ganahan ko ani mo to dagan sila gipang storya nga kani sunod ako good so kayo nabot kita nag-usa ka set so nakijam ron ako nya naka-one-set ko mga 8 to kaganda nakana ko ba nga unsa kay paagi ani nila no na ni jam no nya nako kay tabang ba wala ba ilang main nga drummer ron nya nalipay sila ba mo to guest man ko ni lingkod ko ni tanaw na ko sa ilang dares sa ilang gig nya nanguli ra man sila dito ra unsa gid saktuan nga ugnay mo jam sa mo usa ka set hatagan ba na nila nakasuway mo na inyong hatagan di ba so makatagon pero kuan mo na normal unta nga hatagan or di na normal murag out of your compassion na lang po na sa laing tao thank you ra kasagaran na natin no bisan lang sa kabaso tagaya tagaya na lang mo sa baso no mao gid bitaw no pero mao gid tay ideal gid tapos kuan lang konsuelo di bobo ba kanang man na lang ba maka-rescue kanila mao lang nakuan sila sa mawawang gito sila ba ug wala gid ka to kay ilang gamit ato kay kanara pong para karayan bitaw katong drum guma lang guma ba dili responsive ba kasi tawag na delayed ang mga delayed so ang delayed man mga 0.5 second man ang delayed kay wired niya di ba na mahalon so delayed man ang 3.5 na jack ang gamit kana so ang akong buhaton mag-una ako permi mo to kuha mo mo ginanal sa ko kanang delay ba naka-practice pud ko ingana sa una para to karayan dugay si ko kagamit ato so ako nakuha raman pero mo lagi lisod pud lagi nindot gid maka-invest og kuan pud no gamit nga mahal ikaw boss imong gamit ron pahit sila
di man kinsa mahal lang sa kong tramit mo. Dugay na sa akong gamit. Kuan ko ang pareha maghapon. Na ang Palyar iyang na, dugay na ni niya. palyar mo to naayo ra ako karon. Gapon, pagtukar mo. Ni palyar. Function may lasyon. Nawawa ba? Nawa kay or ang kuan niya to niya ang wire niya sa pads was tungkol sa gidugayon ba na Sa sud. matangtang ang katong gipang set nako wala na ko di ko adto na ko sa katong mga free niya. Okay man yan tingog pero dili kanang templado ba. Ah. Kusog ra kayo ang uban ang simbas kusog kayo. Unsa nga drum pad boss kato ng rectangular? Katong Rectangular. Kamu ngita ta mo pwesto, boss. Wala busy ba no? Puhon-puhon. Lagi mag Kami wala ako. Kabaw just lang magsigo post sa kanang mga kwan. Amo na mga video ra post kay kisa madelete ra ba. Amo ra post share mo sa tanan mga GC ra. Kami wa jud may pwesto. Pero prabuyag sa semana, di jud may masiro. Wala may pwesto pero nanay mo kalit mo chat uy kamo sa derby ana. Magsige na lang po niya na uban mga bar. Kay karon panahon na ug mo chat ka sa bar. Di na makamatagad na do kay to na may ni ukoy dito ra mga Bitaw boss, Oh. ana gid audition na. Di ikaw nga ni chat. Uy, nakikita ano lang audition actual. Katong ilang ko nga mag-ikaw mo sabi kita mo nang naon mga Mas maayo gid nga personalon gid. oh kana pero kami mo lagi problema na mo kay di kami ganag audition. Di kay ila doon naman sad mo. Di sad boss kanang kami mo gina ambot na ha kay uban man na kinahanglan kita maghago mo invest nga para makuha na pero Tinuod gid. kami mo gud kay asulan mi kanang audition ba niya. Nakuha na mo mga time. Nag-abot ito thank you ra. Diba? Tinod. Kung amo lang gibutan doon sa mong balay nakapahuway na meron ana. Kaya to kung kinsay mo chat ako mo na lang akong dawat to na ba. Total di sa ingon nga pasmo kita. So naman tay mga daghang mga audience pod nga mga hilig sa music ba niya nagplano sad nga magbuo magtukod og banda. Any advice na mahatag nila sa katong mga Kuan gusto na. magtukod og banda? Ikaw na bro. Ako practice. Self practice gyud para iga kung maabot-abot na gamay na lang ang ariglohon. Tweak na lagi nagmay Nga, na. sa ako sa advice ko, example, maayo kanyong gitarista. Or maayo kanyong drummer, sabot ki silang duha, gitarista ug drummer. Nya yung bokalista wala na mga pundon la, useless ra po na. So sa ako lang ni, ambot lang sa uban na kay para ako, bokalista ko. Nagian, experience. Ako, bokalista ko. Pwede mo ko na ilang mga kanta ako nang kuan nun. Pero kung ako magbuot kung panginabuhi gid ako agad ang kanta kong buton. Ako may mo kanta, ikaw duyog ra maga, di ba? Mo na dapat sa kuan. Di may uban na di yan Sa banda ang di may na niya ka Vokalista vokalista. gid. So ang Kay- vokalista gid mo dapat hagdon. Oh, sa ako ala na, pero dili sa tanang higayon ang vokalista matuman sa grupo sana. Pero bahin sa kanta para nako lang ambot na sa uban, di mo sa ingon nga daot ta. Sa ako lang sa amo ra man ni kay opinion man ni. Unsa day ka? Hana man na. So sample ganahan ko mo kanta og matud nila. Nyawa ka na. Ya tan-aw na ko ang tao ganahan na. So di lang gid ka. Ang imong to karon, ang imong gusto. Ang imong ganahan mo kay example, sabi ni kanta sa mga K-pop. Kay mo tan-aw mo mga dugokon, mga SB19 mo. Wala di ko kasi prana maglisod Bro, gana. sakto jud bro. Importante gid Kuha nila nga sa kuan banda. gid no ang naadjud ang Imo man ikuan sa kuan. vokalista gid no. Oh, mahatag ang songlist nila. Oo. Bro, kaya ni ninyo. Kaya mo ka na mo kata. So, agat to mo mga rhythm section. Sila na bahala na mo nindot. Nindot sa na ngayon na. Pero ang rhythm section nagsabo ta dito, sige nag-lead. Ako dito na lang mangkon ko wa mo ko rock. Dili man jud ko mo kanta rock tigit yan mga Firehouse, mga Air Supply, kana mga Scorpion, unsa pa na mga nana tagas. Din ana man ako makaya. Di permi mo ko kung stog taas kay na akong 4 hours, 5 hours gatog. Scream mo bang ko sa una. Muna ang kana silent mute ako ta naingan sa una karang di ako na ta gusto ta mahimo suicide silence ba. Hilig ko metal ato panahon na. Di naman makaya so ako nagbuot sa mga tukar kung sila kung ganas lang kanta sila kung pagkatahon. Kami maganta mi tanan sa mong grupo muna. Ang vokalista man sad good, siya man sad good makaila sa crowd. Kay ikaw goy frontman man ka, frontline man ka so kay bawa gid ka sa ganan sa crowd. So unsay ganahan nimo kantaon bisag napa mo linya diya makanak nga bati ni sa karong oras sa bati ni unya na ni pang last ana. Pwede nimo ikaw jud mo laro ba. So igsulti nimo sa imong mga kabandmates. Pwede ra gid ikaw gid dapat sundon kay
Ikaw may nakibaw sa crowd. Nga may uban ko malisod na kay Mike, ayaw, nindot kay Mike, kumulidin, don't stop believing. Ako, di mo kumkanta na. Oo. Useless lang yapon. Di ba? Dapat nagi coordination. Mga journey, di mo kumkanta na kay, di mo na pwede nga, mahaom sa kong tingog, mo yung katahon. Tako, ikaw problema, sa banga na. Wala siya, nagbanda, ito lang kumkanta sa Wilfredo. Patay, Wilfredo ang kwan, kaya bagay dito ba, million views to dito. Grabe na sa. No, di ba? So, ana man na siya. Kung Bitaw, asa ka pabor, tan-aw na mo nga. Kani madana ko binat ang crowd ani kata. Kaya din ako. Ako bahala ni. Ako na ipasipra kung di. Kaya kani kabawa mo sila kung kanta puro mo gina binuang. Kaingom gyud sila ba. Sa kana uban sad nga makaana nga ay bati kaya tirada kami. Dami siguro abot lang ha kung nabay ingon naman na. Ay bati kaya tirada sila kuan man na. Wala so para namo wara gid reality man sa pudangon nga dili na to ma-please gid ang tanan gid. Oo. Pero at least ka sa atong part nga banda ta, at least nga gibuhat na atong tanan nga ni-perform gid tag kuan baka nang dili ko ingon nga kanang compliance Pero, sa nga performance. sa atong request bro kasigaran Lingaw man. no tan-aw na mo sa amo lang ha sa amo lang yung sugatan ba ang di na mo matukar siguro kayo kanang love song nga kanang di mo kayo may matukar love song good Mga ballad na. oo kana may nana ba Okay naman. bro grabe na po kaya pag ba 5.3. Usa mo gus mo view sa imong mga kuan post, okay ra man. Ha? Okay ra gid mura gid. kada boss Karaan na mura gibalik-balik inyong tukar sa una pa. Ang mga tukar. Okay ra gid. ano lang malimtan ba na ay nasa ultimo drums siya malimot siya sa gitara masipyat man na nyuki din taon di na mo gana masugatan tungod sa mga request ba kay mag-aasawa, silos, babae, laki ko. Mapugos. Muna timingan si karon may babae ko. Tara. Agak na namo. Para nako boss ba kanang magtukar ta sa banda labi ng variety. Di man siguro pod nga necessary nga imo gyud plakahon gyud ang kanta gid ka ng kopya. Oh, good boss. Oh, sakto na siya boss. Sakto gina siya nga storya, bro. Kabaw ka siya nakabati ana. Ano minaw? Di na mag-gets. Mausad po ang uban pod lagi kay kanang ang kasagaran labi na kanang kuan kanang kamao pod mo gun instrumento ang paminawog ang sayo pra gid sa banda. Oh, muna. Sabot ani tan-aw. Ani tan-aw mo banda? Oh. Uy. Di na kami na sayo gud paminawon. Oo din na banda. Mana ba? Speaking of the Beatles, kay may katong unsa tong imnanan siya katong sa Cordoba? Abirod. Abirod. Pero ambot lang di singon pwede sa mukan. Sa diha lang sa nagsige mo chat ana sa una padugay na ha. Abirod sa Cordoba na padung dito sa 10,000 Roses ba na. Nakakanta ko diha. Akong gikanta to. Turagsoy ni Jammer ko ba? Di ko kalimot ato yung video niya. Ang mga tao lingaw kayo. Kaya ang Turagsoy no kato pandemic man version. Ako asad original ba. Dito kalimot daghan basta nato video daghan to ana. Sige kog survey sa lugar kudara din niya dutas lugar Sige, guguwat mga pila to kahigayon magtan-aw ko silang page ba. Wam jud nukar Beatles. Wala di siya takabot ilaham na bar magmana. Mali. Pero lang theme ta dito ba kay grabe kay daghang kay mga poster, daghang kay mga quotes sa kanta, ha? Beatles Bee Gees. Diyan katutukaran nyo kay MF, di ba? Na mga Rolling Stone, dito sa may bilyaran puro to Beatles do, di ba? Pictures nila. Pero dito gid lang mga kanta katong kami di ba niingon nga perfect kay Beatles. Ang amo lang itukar ba na wala pa mo minataw na panahon na ang amo gusto nga ang kato mga generasyon na to nga nagsunod pa nato baka na ba ka kanya pa din nag-una ni mga kataha una pa din na din na at least di mahawa ba kitawa mate ipagawas nga mga original na kanta ang atong kanon kay kung ari tam subay sa mga bag-o mabuon ta labay pila ka buwan wa naman diba? Tinuod gina ang mga sikat 3 months ago di na madunggan ron human na pero kana The Beatles usa man sa idol na ko nga banda god tinitigan ko gitakigan ko di na mawa na sa mga playlist chill nga playlist na dito mga The Beatles indot man nga banda di lang sana na mo matukar tanan kay mag-agad miss crowd kung asa man na nagsugod inyong gusto nga The Beatles bata pa gito ganahan gyud The Beatles akong papa magud nya gusto kay siya inanak madunggan karaan na kayo Victor Wood Eddie Peregrina minanalawom nagigastanan ba nakasugod ko kapaminaw ko mga alternative high school ako sakto ba na All American Reject ana
paparots mo nana unsa daw di ko ba alternative na unsa Yan sa natin, brak. oh nana di ba ito pero makanta ko na para mga punk makanta ko na gud makanta man pero dikit ingon niya mo gina tinguga ni Blink-182 kuha kay nimo di so naingon mi nana nga kaya kay nato kung ato ka ta makanta man pero di ni man perfect nga uy kaya kay na Steve Perry kuhaon nimo Police Shark kuhaon gini mo di ba na may uban kaya kanila makana kala kuha uy sisgan kuyawa uy 20 ra biya to oh di ba kuha kay to nimo ya 20 ra man dito oh di ba makana ka ba Bias gid na niyong ama kwarta gid niya mo basta sa makadungog diya pasiluan Pure business gid. Pure business Kuha gid gini na ma dili man di gimi mo sukol o garang anay maagda-agdan mo uy garang arito sa mua So mga audience sa to diha, imbitaran nyo ang Silent Mute. oh Ayaw gid mo pang-ang silang TF. wala barator gimi Pero sabot-sabot raga po na. Oo. Sabot-sabot ra mo ginagid. mura gud tagpailom sabot ra gyapon ba Sabot-sabot. napabiya mo ito karno Daraman bas wa Dara? di ma oh ay pagpuyog daron Di ano sa kuano. dadun Wan hapon meron na magtapok mo ng bandar dadun mo swaki ba awon sa ba Namin ko na sa may kanang sa kanang sa atbang sa iglesia guys sa may Tuji kanang sana Hayahay Cafe kanang sa may kanang Fatima di na pusok lang. abakanti Bakanti ba tawagan na Oo. kanang di ba kanang Bakanti Cafe. bakanti cafe Bakanti, oh. Kita Manok mi tayo dito, man na bro. kanang dili Jam mag-abot lang. kami dito. kanila mga maayo sa sila manok babay banda nga one good kana kay di man sa ingon niya shoot ka banda may na kay ka di ba di man ta kaingon niya uy kato si kuan ba drummer mayuha to niya ya kita kag ni drum pag mas mahay pa ni di ba daghan magigitandi-tandi tungod sa kuan anyo hala di ako nagkasinabot mas tukar Mao ra gid. mapili mo nga tinawa di Mao ginabantayan ako boss magkasinabot gid mo. di ba Oh, magkasinabot gid mo asaban. ya di mo magtan-awa na sa sayop Dili gid. Oh. makana ka naita na sayop na lingi ka lingi tanan klaro na Klaro. badagay Kami og masayop mi kay mungisi ra ni. ngisi Lingi na ngisi wa. Pero kami ra nakibaw to nga nadi mi sayop. ako Wala ra. sa kanang mga kanta ko sa mutag wan ako kasag-o puro na gina kanang on the spot o so ang mga tao nga maka dungog wa ta mahimo kaya ko am tong lyrics akong gipagawas diha ra bitaw na nga gig di bitaw na ingon niya nag YouTube ko diha wa ba na diha ra man na ang Kahinumdom ko sa akong experience sa armpit ba nga kaming simo. Nakalimot ko score sa kanta. Paano na ba sa gito sun course lutang moment ba? Sa gato nahilom gud kadjut yung mga siguro mga 3 seconds. Na ko mirod. Ninur katong ni-react ng babae ang customer ba? Katawunan siya ba ko. Sa gitong ko loading adi daghan mo gyud na good Amor Hindi na mawag tayo. sa di tukang ginawa pasilyo man siguro to pasilyo. lagi na moments di ginawa nga ako gani mo mag prasya mag-drama Mag-drums kay mo pahiyo mo lang siya ba lingi ko niya nibut na murag ni roll siya nga layo pa kay padung pa misok mawag tang eh. ako malimot ko aga ni kuros nakakuros na ko ano ba nasa na may nan amag daghang sayop ang makalista biya ko Di gid malikayan gid mga nang moment no nga grabe gid yo. Pero at least kita ra nakibaw. O bang audience dili kayo siguro kay baw tanan ba? At least Tamo, ako ra may- musikiro nga kuan. Sa- Pero kasagaran mga karaan musikiro di man mo appreciate man. Katong mga musikiro nga kana mga bago may Bago. dagan kay istorya man gusto kay mong ngitag sayop. Mara maginagid labi na og nay banda na. Paminahan gid sayo pra gid. Ako say guilty mo sa guana kay mao man sa nako mamina ko sayo pero karon nga nakapil ako banda na labi na variety ingon po ko nga di ba po nalalim nang ilang gibuhat pod. Oh, yun. oh Di lalim gud. diya makadaram gug sayop sad kay kanir sig naminaw gid Oh, ana. layo ba na niya ni kantay yabaga na niya ano ka ba di ba Ila man gog i-repair ang imong dawi ka sa original mo na Wa sila- wala ka ba nag-chinski ka nagpaubos kag ki O ana ba? ang gaga di mo mo tingog ang drum ang gitara o time sigang gitara nga sige kag ta naka D siya nya imong tingog sira ba ron Oo. sige kag D do mo na imo mo tingog mana tong ang namin na mana gid yabagay ubos magayo wala ka ba nga mo dito kon sa gitara mo sa tuy tingog nag-abot ra gid ba Oo, gid mo. wa nya kung nato mga maayong kay manok ka rin nanaon ninyo mailang naman ka lamayuhar ba na nila Kami nag-isgot mi last time nga dako jud kay impact ang sound system sa lugar. Oh, sa oo uy Aminado mo na, di ba? No. Oo nga. Kuan nga. perminti na makaana ka nga
Sa mua lang. Malingaw, apel kag lingaw pigid. Mo. Sa mua lang gid. Murag ambot lang kaya ako kwarta ko ginaon na gud. Kaana mo ana lang gumi niya. Loh, patay mo ni sounds. Kato mga out of town mo, loh. Pang disco man ni. Ano ko? Yan abot mo na diri wala ni mahimo. Kwarta naman ni. Sa nanalas na minaw kay mana baga do mga bandaha oy. Paminawa sa sounds sa nigaw sa usawa man magtimpla na kung di gina para live band. Lahi ka naglabas. Napay ka na murag sipon. Nabay uban trumpang tumoy. Trumpa ba? Patay walang susuko. Pinapaligiran na. Ano trumpang ra sa tumoy sa bapos ba? Patay dani larungan na tagpulis ni. Para mis gubat nga kan. Di ba? Kanang ayan na ba para susuko na. Muna mo nga Isda. wala gimi mahimo kung mo na gini sound sila kay sabot ako diyan, boss. Ang sound system inyo ha. Kuha ra sa namo ba? Mo naarabos darate sounds. Abot mo dito masyak na to. La. Rato nukar mig ulanggo. Buto kay sanon. Shock na pagsuda na mo. Wala pa siya to pagsuda na mo. Pati lami buto lugar. Nana pag buto kay baho. Pagtukar bida na mo wala sila mixer. Dito microphone nga kato mga output ay pagsuda na ba? Awang gitara, ang baho, mo tingog sa microphone. Kana ba? Gas-garas ba? Importante man kina mixer. Pag ano mo patay niya siya. Ging niya rami nga, sir. Wala di man na mao sir siya. Di man hilig live band rin. Mura ito bag. Sir, bayray lang sir. Wala man. Di man siya hilig kanta. Bayad naman ni mo. Rin abot with diri itong oras. Kwartaw kami ni ingon niya. Uy, nindot ni mailado mi. Wa. Sa mga naminaw da. Nana, mo lagi na mo mindset. Wagi mi ingon niya. Legal gini ako. Balag, dauton ko ninyo. Asa tong kwarta ato. Gimi. Wala. Kay, ano lang pakabuhi ito ni kalibutan na, di ba? Dili pod lalim. Gihaguan baya pa na nato. Balag mo na, sila nga, patian, tahan na, pangartar gini niya. Bisan pag makaingon ng tama, 5 years pa ka nagtukar. Before na 5 years ka na nagtukar, pila man ka years imong gihimo para mag-practice ka, para makatukar ka na 5 years. Di ba? Buta na to, bata pa ka, 8 years old pa ka nagsugod og kanta. Gi-practice ko na nimo hantud ni Ebot 20. Di ba? So, apil na silang gibahiran ng ganang imo pa-practice sukad pa bata. Ang imo pagdasa mga tao, apil na silang package nga gibahiran. Dili kay nga kanang 1 hour or 2 hours naman mong nitukar bus, ngayon niya pa ngayon, dili, di man na ingana. Pila ni sila katuig nag-practice para maabot sila diha nga makatukar sila para ninyo. Gid. Apil na sa ilang package. Plus materialis pa. Kana mahal usapon di ba? Ganiyaw. Wala ka. Ako nagdas gitaran dudong. Gikan sa mua. Bugata gid boss. Muto niyan ako. Ako sa tanan nukar mi ako yung pinakaharuhay. Pag gina dim kong dadag mic. Kay kung nay mo jam labay ra. Wa ako di ko tanan. Ako dadon ako kinabuhi. Ako kagalingon ana. Pag abot ko rin ako nagdas yung gitara kay mo may nakuha mo gapon ako da. Pag abot ko butang dan ako ko atak di man nakabayar 500 ako. Maogid. Na nakabugata mo gitara di nakabayar 500 tukara. Do ka sa imong instrument. Dala ano ko dili kapuyas lawas gid. Mo gani ni Katunduhay mong gikan dala. Katuro usa. Dapay da gadget dapay na ba? User ba? Samot na sa mo abos. Usagad ka full set daw. Dapat mo mag-amp no. Bagay amp, tapi drum set yun na gamit na mo. Grabe. Wa ko kay kung kuan ko ana lugo niyo. Lo. Bugata na niya. Gikan ko lapot o iskaryo. Traffic pa kayo tukod-tukod pa. Sakit ko. Ako kaluyan bus ka na magdag piano niya motor. Taas kayo. Taas kay ba niya mapali di ro na. Bus agi kag bridge niya kusig ngangin na. Buwis buhay kayo. Pero wa mo tay mahimo kung lagi. Doble na passion pa na to. Pag nabuhi pa. Ingnan mo kasuban, sab na mo dawat biga pug 500. Depende lagi ginastaw mo sukol. Ug manarbaho ka 8 oras for 68. Asa mo ka mapilion? Sa wayo nimo nga, oy 500 na sila nga banda. Di ba? Kanay mo gitrabaho boss. O tan-on ka pila sweldo minimum mo na. Sa imong 8 hours. Wa ka nahago ang 8 hours nimo. Bisa pa wa kay buhaton 8 hours. Kapoy gina. Para nako construction worker for 6-8 ako. Kapoy bigay na. Kapoy gina oy. Kapoy na. Helper kapoy helper o. Kapoy gina helper boss. Ano na. Kapoy gid bitaw, di gid lalim bitaw. Kanang muna nga kung unsay madawat ato nga income, grasya na dili na nato sa wayon ba. Uy, sama na muna mo barat. Ha? Lusot siya na. Lagi.
Ari na nagkuto ba itong sigulanon? Oo. Shoutout niyo yung mga friends o mga... Shout out ko sa kwan. Mga tinuod nga supporter nako. Ako may suon. Yeah. Naslas gawas, puros. Sa ba akong shoutout? Yeah. Shoutout ko sa akong... Oh, sige. Kuan sa ako mga friends nga ambot ni suporta bagwa. Di kita katag-ana na support pa sila nato. Basta katuan ni support na nato. Ang sure ni supportar ko. Ako argit pamilya. Di lang ko magpakuantanan kay wam nakabaw. Pero salamat asad ko na ni suporta sa Silent Mute. Salamat sa day. Kung Silent. o galing naa man gani. Mm. O galing lang kung ni suporta. Salamat yung kayo ninyo. Pero wala. Wam nakabaw gud. Di nakabaw tanan ba kay di ba may tag ilado ta may tag maayo ta kay makaana kita lo bayo na wa ba bro Oh, shout- muna siya muna shoutout ko sa akong akong Paris. lah Akong number 1 nga hater. Alright. hitter day pare Oh, hater. abi kung supporter do sa libre na mga permi Pamilya. Maura. marum ginato Sa mga amigo. Ha? Mga amigo na ko. ni support day Support eh. support Maura Okay, to. goods. Okay guys, amo sa ni tilawan galit guys. Kaya po katilawan eh. Yeah. Swaki. Choy, abli hira gud ko choy. Nyawa to na mi Sige, sige.